Deliver with aircon, ma'am. Pingikan. Sa imo man lagi address wala mi kabalo. Ang naka Junel Aparisi lang nagkuan. Ano naman tong aircon? Ay, Ha? Dali, ma'am. Tanaw sa na to, ma'am. Tanaw sa na to, ma'am. Kay imo man yung pangalan, ma'am. Pwede na to tanawon, ma'am. oh, lagi, I know. Oo. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Nadri si Ma'am Elsa? Bravo. Deliver with aircon, ma'am. Pingikan. Sa imo man lagi address wala mi kabalo. Ang naka Junel Aparisi lang nagkuan. Ano naman tong aircon? Ay, Ha? ano daw? Mo may dili mo bigay address good, ma'am. Sa imo ha? O kaila ka ng Junel. Kaila ka ng Junel, ma'am. Di ka gamit. Di ka na gamit yung pangalan na ni. Pwede rin man good sige pa-address mo ha. Dili sa Bravo, dili sa Burgos 8. Either na ang nag-surprise ako. Anak, for aircon man ni, ma'am. Ha? Okay lang. Ikaw magbayad ani. Pila man daw na? 5,000. 5,000. Oh, kondura na aircon. Wait. Kaya mo. Kasi anak mo dai, pro lang Cinder day Junel. Anak kay anak dia pangalan Junel? Miray! Dali, ma'am. Tanaw sa na to, ma'am. Tanaw sa na to, ma'am. Kay imo man yung pangalan, ma'am. Pwede na to tanawon, ma'am. oh, lagi, I know. Oo. Si tanaw sa na to, ma'am. Kay kasi na sa likod pod. Pwede tanaw na to kadali. Picture na mi, ma'am. Si ma'am. Kung dili pwede mo. Dili, ma'am. Kala mag-abri. Abri lang, ma'am. Surprise! Happy birthday! Prank lang to, mama. Thank you. Kisa si mong paminaw, kisa may naghatagan eh. Amot lang. Wala di ka balo? Anak ni mo, unsa ba? Ako nga na. Pareho mong mag-make birthday sa papa ninyo. Mo di ay. Dito lang tamang malikot dito. Ini bata. Bata di. Kanta na to, happy birthday. Sige, apel mo kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, ma'am. Blow the candle, ma'am. Blow the candle. Blow your candle. Dire? Blow the candle. Palunga lang. Happy birthday. Hindi ka mo tingog na ako. Na ikaw na yung mo. While waiting, kuha na lang. Kisa may maghatag og birthday wish sa ato ang celebrant. Yung friend. Ikaw, ma'am. Akong my friend. Sige. Dito ko, diri lang ko. Pwede naman dia, ma'am. Ako ang unang-una, dako na akong pasalamat, nabawag sa unang-una sa labang makagagahong, nga hantod karon. Nagkakuyog pa mi. Kauban mi sa amo ang work. Nakita di mo? Nya healthy, mayog law. Healthy ming duha. Sige, kada lang. Ipasa na mo. Unta, tagaan pa mi taas pa nga katuigan sa among panagkuyog. Mayo ang amo ang paggawas kanunay.
Happy Apat 64 man ka. years old na siya. Ay, thank you so much, anak. Kailan mo malangga? Nang istorya pa sa deliver, aircon. Una, wako kailan ay. Ikaw nga din ko nagikan. Okay, Ging, thank you. Kaya nga kung bisita rapod, sila rapod sa prosesa. Nga, thank you so much. Kumusta ang mga bata? Mga apo. Gawa, kailan na ito. Ako nga lang. Musimba pa ko, anak? Ha? Musimba pa ko. Da karang ito lang King. Kailangan to diri, ma'am. Dili sila nga. Dali lang, gamay lang. Na, oy, wapa, nag-opisina pang uban. Aniya sila dari karon, ha? Nagtapo. Mawala siya ng message, ma'am. Kailan lang. Thank you again. Ito na lang. Thank you. Okay. Asa? Sa to di madungog kay nag-sounds po sila. Napa siya. Napa siya. Kinsa may Elsa Bravo. Ingon ko ako, nagtudla na ipakon Miss Miray. Kay, siya na delivery nga, na nag-deliver o delivery ni og aircon. Aircon? Unsa na hinuna asa man mig aircon o pilay worth na na. Siya, 5,000 na, samot na. Mami kwarta. Kage. Aircon, na, ambot ni mo oy. Kasi ablihin lang ang sa likod. Ablihin ako, wow, happy birthday. Mo balloons, ha? Matag nagbalik. Matag mga teenager mo. Yeah, Rose, there lot of money. Thank you so much. Thank you so much. I'm sorry what I have done. Katong nag-istorya ko. Tawar ako. Daghan kay kukuan. Nga, salamat din. Katawan na yan. Ang hatag na to. Pabo, manok, ang sa pandemic, kung nagkalikay. Malagi po ko. Di man kay mga ito pa man ko ni Dr. Reyes. Mga yun pa man si ang kwan ni Dr. Reyes. Pero mga kwan sa doktor. Tagaan ko ni mong daghang kwa. Daghang salamat. Abi ba na kung ngungon siya aircon siyang mata. Aircon man. Gigamit pa niya ang pangalan siyang kauban. Kaila ba daw ko ni Jonel? Yung kumbot, kinsa na siya. Ngayon siya, kung ka nang ablihi lang ng luyo. Kung nga pag-ablihin ako, wow. Happy birthday. Why? Kung kani, wala yung kini naghata kani, ang ako rang anak. Kaya ang usan ng hatag ito gapon. Again, nanyan na tapag-istorya, kaya hapit na mag-alas 3 mo simba sa to, ha? Tawagan lang ko ni mo niya, ha? Sige. Thank you, mga kids. Thank you. Thank you so much. So, katula.